Ne, nana prima, na kayo magkayam ti masabat ka. Papanan niyo na. Nakamot na kanyak si ka. Manang ko namat Ha? Feeling ubing kamat. Ne, pasensya kayo nana. Ngam katawunan niyo mo't kami ni nanang ka. So, nana, kunak ka na kayo Ubingak ngam ni nanang mau. Nagkuna akatawunak dya inam. Ha? No kayat mau, agpin nakita kami kaninanang mo iti birth certificate. Takita no asino ti bakbaket kada kami. Ha? Ay, pasensya kayo marudan. Tiamok akat senior citizen kayo mutan, akas ka ni nanang ka. Ay, iso lang ti senior citizen. Di nakiramraman dita. Tano siya, ubingak pa'y. Iso amanang kunam kanya. Ha? Wan, manang. Kabages. Abay, di ka makimiting ita. Di ka pa'y nakasukat. Ingtan Meeting tay? Meeting ti senior citizen Nagkuna senior citizen ak. Awan pa'y 60 iramraman nakit din dita. Da kayo lang tag-meeting manong. Ubingak pa'y. Ngamiramraman dakit di dita senior citizen ditan. Kaya't mau akitaan ti birth certificate ko manong. Ha? Adan ayat ay birth certificate mo kabages. Addan kitaam taw tapno mamati ka as sa anak pa senior citizen. Adayaw nga inauna ka ngem siya. Kitnudwala atawan tinanguna akin ka, prima. Pugpug tulaang day tamanong. Basta adayaw nga inauna ka ngem siya. Ay na, uncle. Kaano nagpalit registration ni nanang? Wen, amok dayta. Ngumjak amo, binaliwan na gayam titawin na. Ay na, pinaubing na di tawon na, uncle. Kinisayan na titawon na. Anyan. Ay na, jak amo man, uncle. Agpapaubing kami ni nanang. At dapay siguro balak na. Balak na nga. Balak na ang makiasawa pa'y Kaapay akas di tar aramidan na. Pati bado na. Bado ti uping. Asas. Di mat ngarot may bagay kan kwa na. Tamadlawan dagiti kurarat akudil na. Ay, na, prema. Ag-ina na kayon. Itata kayo pala nga agjagjaging. Agkaralabas kayo matito sa nga store kong agjagjaging. Apay hang kayo nga mabanog. Ubingak pa'y iso sa anak abasta mabanog. Kabailak pa'y ti agsublay ti maminli mamanipod dito yaging kay Jabalay May. Ay, talaga lang Di kayo man lang tinakita nga senior citizen nga kasta. Ay kaya't mautay sipat ko kan ka ti birth certificate ko. Ha? Atoy. Ay, Itaam ti tawan ti panakayanak ko. Sa anak pa'y senior citizen. ay, itugtugot yun data certificate yaw. Wala. Ibulbul sa account tapno ada ipakita. No di da mamatay 50 plus ko pa'y laang. Ay, isaya. Manongaron nga titawan nyo tadta. 57 ko pa'y laang. Ay, ngam, in fairness, katahan nga madlaw na. Ay, thank you. Ay, manungay ti ang mumatawan ka. Kunak, 68 yun. Anya! Nek, manong, nagudong ka matgayam. Wen kabages. Umaikan, agtugaw ka dito nagtugaw. Napuno ngaminan to, Jake. Sige manong, agtugaw kalatan di tatag sabitak. Umay ka kay nagtugaw, prima. Saan garudan? Apaya nagtagulit ka. Si katirumbeng agtugaw manong talaklakayan kan. Naimbag kanyak, ta 57 ko lang. Ngam si kagay, senior citizen kan, nakapsutan, titultulang kan laslasag mau. Anya. Kabaglak tag sabek, napigsa ti imak nga agkapat, manaw. Nana prima, nadagsan samot tabagyaw. Higyon, tayo tulod kayo di balayaw. Nana ka manin anana kanya kon, Rude. Ha? Ay, sorry, manang. Manang gayam. Kabaglak day to'y, nalagaan. Nagpiksa kayo mo na, manang? Kasano ajak napigsa kat ubingak pay mat ngamen.
Kabalak payabag katon ti sanga kaban Aya, talaga nga rod nga ubing kayo pa'y, manang, ta napigsa kayo pa ya talaga. Wan, Rudy. Iso adi naktultulungan. Dagijay dudoogan ng titulungam. Saan asyak? Ubingak pa iti tawon ko a 57. No, dala agaram kanyak aklo na kadagosan. Makaadakak pa'y siguro iti maysa, unodwa. Nanang, kayat yung kano ti mga nak iti kasar, damdamagan jay gayim ko nga agkasar inton umay abulan. Da kayo kano ti may nga alaan na nga agninang. Ay, sanlin. Ubingak pa'y tapno agninang iti kasar. Ha? Dagitay senior citizen, ti alaan dang agninang. Bunyag laang ti anak bayang pa'y lata kasar. Anya? Nanang, mabalinan ang mga nak kayo iti kasar. Apay di ka makawawat aya. Bunyag laang ti anak Jak mangan anak iti kasar ta ubingak pa'y. Iba kami jagayam mau. Ta anak kagtulaang ti bunyag ja ipasngay nanto nga anak da. Kabages, si mangpet kano tayo anak ti kumari tayo ang naggapo iya bro. Mangtid kano iti ayuda ka iti senyor akas kada tayo. Para kada kayo Apay, di mo kaya ti ayuda? Sa anak pa'y mata senyor. Kay umay kalata kay supay ti itid gatulaw. Adaw ti kwarta day jay nga anak ti kumari tayo. Isu nga agipadpadawat iti kwarta day jay. Para kada kayo dayta. Puwera kanyak manong. Nanang, adda kadwak asim mangpet. Agmano ak nana. Day, sino to'y kadwam anak kaw? Ni Esther nanang, best friend ko. Apay ang nagdakkel ti bagjagayam mau. Anyat karga jabag na, Len. Bado na, nanang. Agbakasyon pa'y laang dito'y balay. Apay, awan trabaho na. Padak ngaglaklako iti online, nanang. Buy and sell iti badbado. Anya, nagpintas man. Nagpudaw pa'y. Kasla anak matibak nang. Saan, nanang? Padamatla ang marigrigat ni Esther. Anya nga tati usar na iti rupa na. Naging pis magyarupa na. Kasla rupa ti ubeng. Nagsilapay kiday. Damagan yung token kwa na, nanang. Ay, Esther, balasang kaw. Apay, anyat usaram di tarupam. Nagpintas nga men. Nagkinis. Awan nana. Sabon laeng. Ha? Oh, nga ta. Jak pa'y sua balasang kaw. Promise. Sabon laeng nana. Kan sunblock. Uhu, jak mamate. No di kay mamati ak makamu kayo. Nga magpaysuti bagbagak. Sabon laeng ti us-usarag kan sunblock. Ang digdigos na kiti agayam. Naggidandaman na nagdigos. No, apay amasapul nga aggidan na nga agdigos Ay, iso agundawayak man ti sumrag dito'y siledadwa. Kita man ti gamit dayjay nga Esther. Imposible nga awan usarin na iti rupa na. Adda ka day. Di nala siguro kayat nga ibagang. Daiting ti pagabasit. Lokatak. Mga no adda dito iti sikreto nga usarin na iti rupa na. Kung nagtupay kat. Adda kung nagtumalt. Anya nga ay, di nakita ka o dagito'y gamit na. Ang amay. Anya nga dagito eh. Tsak maawatan to'y naisurat. Nagatidog lang nga rundan. Nagrigat payabaliksan. Dagito'y lakit di usarin na iti rupa na. Iso anaging pis ka nagpudaw di rupa na. Ay sus, nalpas na nagdigos.
rimorda niya ba niyo? Ay, sus, makita nak dito yan. Isarak ka na gusto dito'y bag. Ay, agawak, ti rumor dito yan. Le, nanang, anyat kukuin nyo dito sila. Kwa. Kwa, jak masapulan tayo walis. Kunaknuad na dito. Awan dito, nanang. Sige nga rin tayo naksapulan din sa balkon. Nanang, agpaili kami kin ni Esther. Kasabtan mi ti customer mi iti online. Sige anak ko. Gumatang kay tumatin iti sidaan, Wen, nanang. Mapantan, friend. Nakasukat akon. Wen, friend. O sige nga rod, nanang. Inkamin. Sige. Apay akanayon anak ka long sleeve kasi ka Esther. Apay di ka mapudutan. Sa anak ngamin asanay nga ag-t-shirt kan agsandulaang, nana. Nairwa makiti atidog ti manggas na abado. Winangam nagpudot. Ayos lang, nana. Uray ta na yung pisto'y bado. Rimuar na kiti agkayam. Gundawayak apakibiyangan ti gamit na dyan nga Esther. Kita man ti karga dyan basit abag na. Kabagis, ayun mo. Ay, disturbo mo dahi ta kabagis ko. Anyaman nga tati umay na ibagan na ya. Umay matla makimarmari dis dahi ta. Kabagis, umayak man ko na. Ay na, sumrag kalatan! Adaku ko apayaya. Kabagit nila ko ba? Sino dyan na pintas asa nga iliyaw? Kayam ni Linday jay. Apayaya. Nagpintas mo tan. Nagkinis de rupa la. Ada usarin na iti rupa na. Iso anak kinis ka bagais. Ibagbaga na lang nga awan. Ngam adda ka day. Anya? Masurunak mo iti day dya babay. Di na ibaga ti usarin na. Tapno agusar mo ida tao. Ay nakabagis, bakit kan? At dapat laganas mo agpapintas mo. Bakit nga ibagbagam mo? Sadak pa'y asenyor. Ngam bakit kun kunamkit din kanya. Anya nga rog nga ikibaga? Ubeng? Mala? Ubeng no ubeng? Makapabad trip ka mo manong. Dadaulam matyal daw ko. Ay na, pasensyakan. Nasair ba ng tirignam? Nagrabaw arasaw, ti pakasasairam. Hala, agaawid kan. Nawan mayat ngay baga manong. Tanay, adapay aramida. Nasaya at magtanakapanawan di kabagis ko. Ay, lukatak man kit di na gito'y nakabuti. Medyo nabangsit mo na gito'y. Agam, uray nabangsit. Ito effective. Ay, mangkasayak ka na gito'y. Imbag, taado ti empty bottle apang ikak. Ay, alaag lakuman abo ngam. Ay, makadlaw na. Iso kasayak latan. Lin, yam amo mamut kanyak niya napinta sa gayam mo. Kaya't ko amam amo. Ay, allergy na ti lalaki, Rudy. Anya? Imposible Ala na. No kayatin na, di ikasarkon. Di nakakayat day jay. Addan kayan ayat na. Sayang, kunak na awan pa'y. Addan, iso adikan mang namnama itigayim ko, Rudy. Ayan dalin kintigayim na kabagis. Rimwarda ka di manay. Agdigdigos da. Nagdidandamanan. What? Apaya? Apay at tunggal umayak. Maira na nga agdigdigos da. Kit pasaray agdidandabay. Apay aya kat agayam da nga raud. Ne. Anya dahi ta ipumpunas mo di tarupang pita ba? Pagpapu daw. Makigtot kan tao. Takas to kan ni Esther ti kapo daw kan kakinis ti rupak. Nakarkaron ton nga umubingak manong. O anya, naprusam ka di amin nun di tabukot ko, Len. Wen, Esther. Agbado ka na. Ay na. Ay, makaginawak pa yan nakadigos. Nala,
Agsukat ka matan, tain tamanan aglako. Len, kita man to'y ropa kang tangad ka. Apay kay akas to'y matan. Ala, apay dayta. Naglabasit matan nanang. Huwag nga rod. Naapiktaran sa payon ti matak. Nasakit. Kanay. Limtag to'y tangad ko. Anyat inkabil di taaya. Ay, ikab-kabil ni Esther iti ropa na. Anyang ikab-kabil. Katawan mo't ikab-kabil na itirupa na. Ada! Tay nga'y pagpapudaw na. Dagito'y manday, Ah, ala! Katno dagito'y pag-agas na iti good-good na dagita. Anya, good. Una nang, at dagagatil na iti intero abagina. Iso anakabado akanayon iti long sleeves. Tamabain ang makita ti tao. Anya, apay adi yung bagbaga nga eh. Kat, apay, amuni nga rod ay ang us-usarin nyo dagita. Ay, papanawam nga rudan da dya babae. Makaakar ti good. Ibagam tagawidan. Agnaedan dito'y balay ni Esther, nanang. Ay, sana mabalain. Makaakar ti gagatul na. No papanawin nyo ni Esther, sumurot akon kan kuana. Anya, apay asumurot ka kinkwana. Apay, asino tinapatpatagkan ka. Dahil dyan nga ang good God, wano siyak nga inam. Napatag kayo adwa kanyak, nanang. Patpatgan kayo. Kat patpatgakmat ni Esther. Apa naka-face mask ka kit nagpodot ka bagay? Masurunak iti dahil dyan nga Esther. Ginudgod matgayam. Inakaranak. Anya, Inruar ko amin ang kagawa na dito'y balay. Masapul apumanawon dito'y balay dahil dyan babae. ngay, ano kasta? Bado na dagitan nakasako, di tayan tiridaw ya? Wan, manong. Makaakar iti gagatal dahil dyan babae. Nanang, Nasayata da kayon. Inruar kon ti kagawa ni Esther. Pasensya ka, Esther. Nga masapul apumanaw ka dito'y balay ta makaakar ka. api nga inruaryo tibado ni Esther, nanang. Papanawam nga rudan. Kita mo tinapasamak dito'y rupa kang tangad ko. Nay, No kasta nga rod, itulod kon ijay lugar da, nanang. hello, Len. Apay, ayan mo ngay. Kunam nga itulod mo lang ni Esther nga di ka mat nagawidan. Diya ko nagawid, nanang. Dituin balay de Esther, tipag naidan mi. Anya, apay di ka mabutan. Ang mga numaakaran kay tigagatul na. Saan, nanang? Ngamin, ay ayatak ni Esther. Anyat kayat mo asawan. Aging inayat kami kin ni Esther, nanang. Iso nga awan ti uray asino ama magsina kada kami. Anya? Kung lakto mating ka, nga da sa bali adjar dagiti dua ka bages. Apay, di ka dumlaw, iti kinasingid da iti tunggal maysa. Ti salod sa, asino ti tumboy kadakwada? Saan mo't amadlaw no asino kadakwada? Ay, manong. Inaklon nilin kanyak. Diyay ka nakamtilak yun. Anya? Ay, jak pulos ni namna matikas jay ngay naramid ti anak ko, manong. Kinilaat na ti ka anakam. No kasta, naital umanan ti posisyon ni Diana ije trabaho na kabagis insa. Wen kabagis dalen. Nagsarunuda nga agkabsat na italo iti trabaho na. Ay na, maragsa ka na para kadagiti kakaanak kakabagais. Nagsisingpod nga men. Puli tayo ngamin tinasisingpet kabagis. Ha? Ay, sa bagay mo't di agpaiso takunam kabagais. Kat ninatungay nga anak mo kabagis. Kumusta ti trabaho na? Ay kat nasaya at latamat Inikan ni bus na itilugan na. Tanasingpet ka no nga men kadakwada. Ay, agasam man. Anya alugan ngay, branyaw.
Saan? Daan alugan. Daan pa'y amodelaw. Ang mayat pa'y mait. Isuwati usaran na ama pa nagtrabaho no kwa. Nabayag mutin ni nato iti pagpapayan na kas family driver anya. Una, nagagat mo ngamin ni nataw. Gan talaga na singpad. Isu akay kayat dagiti amo na. Kaspet la ka dagiti anak mo Nagsisingpad da. Awan apulos bisyo da. Tila nagdumaan da. Awan na'y lepas ni nato a kursaw. Idinto tadagiti anak mo kat di adal da. Sana bali ta napintas di trabaho na. Kanayon ti outing da kadagiti amo na. Kanayon da ngagpasyar ka. Makitkitak itipos ni nataw. Una. May laklak amno kas jay ngagpasyar dagiti amo na. Ta-driver daket nga raw ka ba, guys? Ipagdalen. Adanin nato nga anak mo. Ay, ada ije kusina manay. Aglut-lutaw iti pangrabian may. Apay kaday? Mabalin ti sumrek. Kada ko may bagak iti anak mo. Ay, ala. Sumrek ka manay. Pasensya kayo nang Kyle. Diyan makasurot, iti pangawawisan nyo kanyak. Abay. Di mo kaya di makasirbat iti balasang. Hay, nagano ti babalasang ijay. Tapno makaasawa kan. Ay, sos. Ano pa ti arak ijay Libre ti mainom ijay nataw. Diyan magin inuman Kyle. Ay, sos. Lumakay ka na baraw. Agam di ka pa'y nakatimtim iti arak. Ewan na. Di mo mapadasan ti imnas ti panagbiag no kasta. Indaki din. Ala, mapangkailat tanang Kyle. Diyan nga ron umay. Uyudan ka no di ka umay. Ay na, bayaw manay. Di mo ko mapilitan ti anak ko, no di na kayat. Saan nga min nga gininom ti ka anakam? Di mo tultuladen dahil di tatang mo akapsat ka. Na-enjoy na ti biyag dahil jay. Tanapadas na kami nabisaw. Ang musika, grabe mo ti hinasingpad na. Amam ngamin itden na nasayat dagiti bisyo ang Kyle. Kasi to'y anak ang ipagdaling. Di naman nanam ti imnas ti biyag. Nasingpad lao na Awan na! Mabit ka, matay, no kasta. Ay na, tila ibagbagam manay. Mapangkakidain. Tauray anyat aramidam. Di mon tumaawis ti anak ko ama panagbisyaw. Tanasing petoy ka anak ka manay. Ay na, naimbag ta nakita kakabagis dalin. Nibayaw mo amaning. Intaray da kano'y di ospital. Apay kanungay. Naananaw. Ay na, nagmotoran na bartek na disgrasya. Kanabtak sa kano di mogeng na. Anya? Ay sus, kumusta ka nun nga iti kasasaan na? Jakam mo Ngam, atapon da 50-50 tibiyag na. Tagrabe ka no, tinapagtag na. Anya? Ay una yan dayjay amaning. Dilagnak nakam. Na disgrasya man eden gapo iti motor, gapo iti bartek na. Wen nga rod Ay na, sapay la kumaatag biyag pay mo. Kumusta kan bayaw? Kunak no matay akong ibag. Inbag ta nakalasa takpay. Apay nga na nagmotor ka na bartek. Awan pa kay naigan ti arak iti panagmotor ko. Talaga di a disgrasya. Ay na, di mon ikalintegan ti panagbartek mo. Taday ti numero 1 arasawn no apay ana disgrasya ka. Saan? Basol jay motor. Dadadaal na. Nawanan iti prenaw. Iso na doong parak. Ay, Idyam nga minan ti agbartek bayaw manay. Di mo ko masayangan ti biag mau gapula ang iti dayta. Agyaman ta concern ka kanyak ipag. Ang ulitag. Awan basol ti arak.
Basaw di motor. Papanan nyo, nanang? Inak makilamay anak ko. Ha? Apay asino na tay? Ni tatam nga iskaw. Natay magaya man idikalman. Ay, no kasta, di na nalasatan di sakit na. Huwag nga rod kaasimag. Sapay ubing bay da ijay. Nakasinsenyor na lang idinapan abulan. Huwag nga rin, nanang. Nagsimpo da di akalugaran tayang. Manipod ubingat. Ikanak itimulan na aprutas iji arubayan da. Aging galim makay ka na parabolat ta. Ay talaga nasingpet day jay anak ko. Awan pulos makunakken kwa na. Managtulong itipada na tao. Ay, naadaan matpiman iti sakit nga isumet ti impatay na. Ay, urahin da nga ro ta umaya makilamay. Agpuli sa labi ay. May kayo magayam. Nakilamay kayo magayam ipagdalain. Ha? Ay, sos. Kaimimbag mo pala ang nabartek ka manan, manay. Sana ka nabartak. Nakainumak lang. Sa nga gasot mo makidipag. Tayo nakitaya. Barang makatsamba. Ay na, iparit dati sugal dito'y lamayan. Kaya nga ipalit. Itulog na. Diyan mismo nga kimbala iti nangirwar iti baraha. Anya? Ay na, agawid kakit den taing ka maturog. Ay na, tanggadang pa'y matdagita sugat mo agas ka pa'y laan saan? Sana yun ipag. Naibusin. Isa mabalid manaw. Ay nakabagis. Kay tabtabon laang day di paris kung adaman na tayo nakalugaran tayo. Sino manan ka ba guys? Jay nasingpet atano dito'y barangay tayo. Ni Ruding. Anya, apay kanungayan na tay. Naatake ka numag. High blood ka nung amin. Kastaya? Ala, sapay nasingpet day dya atanod. Nagagat nga agriskyaw no ada aberya dito'y barangay tayaw. Narespeto pa'y day dya abaraw. Wun nga rod Adumetan ati na itultulong na kada kami day dya atanod. Adapay kit di utang ko kang kwa na Isu ngay naktubayadan kan ni baka na. Inta makipalot ka anakan. Ha? Di makisugsugal lang kay. Padasan ka day. Uray maminsan lang. Kita no ulit-ulitan. Ay sos. Mayat si ka. Nang runa no mga baka ka anakan. Saan nang kay? Manjak. Ay nasingput ka launay nataw. Maditikas na. Apay, kayat mo ti matay adagaos. Ha? Paliiwam dagiti matmatay diti lugar tayo. Puro na sisingpal dagiti matay. Kita ba? Nagsasaruno dagiti natay diti lugar tayo. Adaya nadamag mo abarumbado anatay. Kaawang paymay. Kyle? Iso anarigrig at amatay dagiti masamang damaw. Iso adi kag singsing pag. Ta mabiit ka matay nukas ta. Insan, ada ni Auntie Dalen. Adamo insan. Apay? Anya masapol mo ngay kanina na. Ay, sumra ka. Agyaman na kinsan. Apay ngay tagsay kamatay. Umay ko kumay baga ka ni Auntie. Kanoray si kamatan Umay ko kumay baga. Nga ada na duktalan dagiti doktora sakit ko. Anya? Apay anya saki mo insan? Ada kanser ko kat adan taning tibiyag ko insan. Anya? Jak pa'y lamaklon day ti anamwa kasinsin. Iso amay si stresak. Kaya't ko ayam kas ti sakit ti barukong ko. Matyam mo kamadingay naramid ko iti pada katao. Ngam no api na pasamak ti kastoy kanyak. Jak matukod da panunutan insan.
Intaray da ka naman ang di ospital di kasinsin mo anak kaw. Kimaro ka no tirik-rik naan na. Ay, kasi mo da dya kasing singaw. Sapay iso ti kasing putan nga anak ni Auntie Insa. Ay, nasing po da maki di amay. Ngam ni Insan Georgia ti kasi singputan para kanya. Ay, nanang, di kay makadlaw. Apay. No asino pa'y dagiti nasisingpa ka isuda mo ti matay. Ha? Isu ahuston sa mo, iji ko na ni Uncle Manay. Anarigat amatay, dagatay dakis ti ramid na. Ay na. Ay ran-ran nala siguro mata. Saman! Ada punto ni Uncle, iti kanayon na nga ibaga kanya. Kita nyo, ni Uncle Manay. Nagdakis ti ugali na. Mamartay, sugador, kung nagtatakaw pa'y. Namin anon ana disgrasya. Ibagbagada pa'y 50-50 ti biyagnan. Yung nagbiag mo ilata. Iso, mamati aksan ka ni Uncle ka. Ha? Anyat kayat mo asawan? Madin sa tinasing po unay nanang. Tama biit amatay. Anya? Ay, tila sa asawam. Kas jay laang ti ko na ni Uncle mo tapno ada kadwa na nga agbisyaw. Di na ka ngamin maalukoy nga agbisyaw. Iso atila ibagbagana. Pat-pat day dyan nga Uncle mo. Di na amaw ti ibagbagana day jay. Matay mo gaya maninsan mo a Georgia nataw. Ay, ungar Uncle. Di na nalasatan ti sakit na. Kasi Mike, nagsingpo day dyan nga insang kaw. Iso ti close ko akasinsin kaw, akaanakan ni nanang. May sama na napamanagnig na itanataw. Nasingpit man ang ginatay. Isuasi ka, agpanunot ka, nasapa pa tiyamain. Agpalpaliw ka. Apa inya kaya mo sa uwangay? Inya kumabaliwak ang Kyle? Baliwam tao galayim. Di ka unay agbalin anasingpit. Agpakawala ka matay ka anakan. Kita enak. Namin adon ana disgrasya. Ke nagbalin pa yan a critical tibiyag ko. Agam, si bibiyaga lata. Kita mo may sa kalugaran tayaw. Naguyag. Idikwan, naggurigor. Pagamuam tanatayan. Nasingpit man ang dayjay. Iso amadit at singsingpit na to. Agwul-wul kakiday. Ay, maminsan, adama agpaiso punto yung Kyle. Tapod no dagiti bagbagayaw, pasig anasingpit dagiti matay. Patsyang nakunak to makaka. Iso ano kayat mo, nga umatindog tibiyag mo. Ay tuladan hap. Sumurot ka kanya, tayo takidag hapi-hapi. Bayam ngay bagada barumbado ta. Tinapatag, umatindog tibiyag ta kanakan. Papanam katrabeen anak kaw. Kwa, ingkam makisala nanang. Kadwa niyang kilmanahing. Anya? Ay, nakita Di ka unay makikuy-kuyog iti dayjay nga uli tagmaw. Ta isong-song na ka iti dakas dayjay. Pagbigyak. Takanayon na nga awisin no kas di nga napapanan na. Kanayon kumapaayang. Italaang dayta Tanay, adapay trabahong inton bigat anak kaw. Agawid ka adagaws. Yag mo amin na kwartam nataw, tapangabakan ta. Ay na. Awanan Intag ko aming kingkan. Naipaabak amin na kwartakaw. Adya! Ay, sayang. Apay, awan kwartam iji bangko aya, ta inta mangirwar. Jak inala, tiitiin ko angkal. Ada iji balay. Sige, inton bigat ngarudan. Agsublitan to ditaw. Inta pa'y kidiag siya. Pangalantang iti pagsat ta. Adda sukik apagi inuman. Mabalin ta ti umutang ijay. Utangan ta, ti inuman ta. Nato! Agreeing ka, aldawan! Uy, Nato! Apay ayan nanang. Aldawan! Apay di ka mapanag trabaho itaya! Aglangan na, tanasakit ti ulaw. Kung makatulturo nga. Ay na! Kasano ayakit parbangon na nidisimbangpet ka? Napnapanan yu ka ni uncle mo aya? Kaya ko pa'y ti maturog nanang. Panawan da dito
Di kan simsimrek iti trabaho manakaw. Kan kanayon kan amarabyan nga agawain. Pasaray mabartag ka pa yan. Kan damag ko makisugsugal ka kanaon. Apay ay apakibyangan nyo aming aramidag. Kaysa anak mga ubingay. At danakam ka. Nagbaliwan ti ugalim anak ko. Saan kan akas iti sigod? Apay ngay. Maday tinasing po unay. Tamabiit amatay. Ni angkel mo nga men, di ka na yun akadwam, iso akaran kan iti ugali na. At dangarod punto ni Uncle. Apay, kaya iyo ay amataya ka dagaws. Saan Apay kumangay. Nukas tangarod. Bay andak, iti kaya kong aramiday. Bay anyo agbali na kabarumba daw. Tano na sing petak unay ka. Siguradaw. Mataya ka dagaws. Nato, agring ka. Nato! Abay ay Uncle. Pumbangon ka di tanta da papananta. Naparte ka. Diyak makarwar. Iturog ko bay. Pilitom ti bagima. Mamunawan kanta no madamdama. Da papananta. Sa dinaw. Sumurot ta ka dagiti barkada kay plaza. Mapandag lakaw iti maiparing kagas. Dakkel ti mabingay ta no sumurot ta kadakwada. Ngalang. Sumaruno at tawang Uncle. Bumangon ka. Tagkuyog ta na mapaan. Ay na, di mo pilitan, no di nakabailan manay. Anya kamatan, kitam amat maturog ta ka anakam ngam pilitam arumwar. Kin maysa, nabartag, di nakabailan ti bagina. Nalabas nga ti pampamayam dito anak mau dalin. Pagbali na makaslaubeng, kadami na kamnan. Agawid ka kit den, di mo amo ti lawlawatam manay. Inakaram iti bisyo ti anak ko. Nagbalinan nga gapukin ka. Insungsung mau. Ala nato, nadamag mon? Tiyan niya, July. Ni uncle mo amaneng. Tiniliw dagiti pulis. Naglako ka nung amin iti may parit nga agas. Anya? Ay, nakas na. Ay, naimbaglangan ta na parte ka, iti kalman. Tataw, kanakan, ipagdalain, awanan, dakon makarwan dito pagbaludan, karanupay itangay. Ala, aganos ka abayaw, takas tati pinilim agasat mau. Bababawi ka simburot ka nagiti kakanwag. Narigrigan gayam ti mabalaw ngam ti matay. Kaya kung ti matay. Ngam ti mabalaw naging gatong palbiag kao. Ay, jak kayat di tawi. Pagpampanunutam tinapagtang ni uncle mo anak ko. No di mo kaya ti may tulad kan kwa na. Agbalbaliw kan. Isublem ti sigod a kinasingpet mau. Una nang. Naka-Amerisa ka. Kahit suray, no, tinumpal ko, nagitimbagbagan niyang kalmaneng. Tanta niya ako na isagmak gapo kang kwa, na? Nasaya at mat no mapanunot mo, dayta. Talaga nga inlisi na katiapo iti mabalin mo apakay sagmakan. Una nang. Isodyak kaya tintang bisyo. Agsublia manin iti trabaho. Agsingsing pweta manay. Naimbag nga oras, Mau. Ada ni nanang, Mau. Ha? Ay, adda, asino da ka di? Adda ka di ibagayo ka ni nanang ko? Ada ko maaday. Ada ka magkaya man, Hilto. Sumrag ka. Ala, sumrag ka. Ay, agyaman nag-awi nila, nanay. Ha? Agtugaw ka kuma. Ay, agyaman na maninhani ka. Ala, anak. Ingka ituloy yung aramidam iti kusina. Uwan, nanang. Sapay kumata di nagtulokwan, Hilto. Siya kumalaang ti ayatem. Ikari dahi takang ka. Si kalati babae iti biyag ka. Ay ayateng ka unay. Nanang, Anak ko, kunak no nakaturog kan. ururayan ka nga min, nanang. Ay, sigay ta at pakada akong inay. Tanay, makaturturo ganto'y anak mau.
Okay nga, Rod. Agannad kay ti panagawid mo, ha? Wang, agan nadak para kang ka? Anak, madlaw na unag ti pampanunutam. Ti ka di may papankin ni Hildo ti pampanunutam, anak ko. Wan, Nanang. Boyfriend nyo ka di day dya lalaki, Nanang. Ay, kinapudno na anak ko. Nabayagan akayat ko nga ibagaday taken ka. Ngam nagamakak. Amangan nuguraan nak. Ngam ibaga kong agpaysukan ka. Wan, agayan ayat kamin kinihildo anak ko. Anya? Sapay la kumata maawatan nak, anak. Okay ka dilaang kan ka, anak ko. Wano, kagura na kon. Saan, Nanang? Oh, apay nga ron nga'y analid ay ka. Numabalin, uray saan kayo kuman na makiasawa? Bakit kayon? Tawin ko laang ti bumakbakit. Ngam tirik nak, ubing pay. Kaslarik na ti agtawin la iti pa 25, anak ko. Apay, di mo kaya't no makiasawa man din ni Nanang mo, apok. Uray saan kuman, tabakutan ni Nanang Lolo. Mayat kit day, no makiasawa. Tapno wadan tatang mo. Ha? Anya ka din day tangay bagbagam si ka, Doro. Nay, apay, di mo kaya't makiayan-ayat man dyan nakmak bakay. Karbangan na matiyagayat ka. Nasayat kit day, tapno dakan kadwaan na. Bayat ti panagbakit na. Tanay, dandan nagsinyor. Ay, jak kayat day dya lalaki para iti anak ta. Ububing nga dayo ngam dya anak ta. Sana problema day tabaet ti tawenda. It doesn't matter nga road. Wana ngam, istambay mo day dya lalaki. Makasapol to iti trabaho na. Ay, basta man jak. Madlawa sa dot. Madlawasan nga trabaho. Ta nakamanicure kan pedicure. Baka kita amti kasta lalaki. No sumarungkar, agmalmalam ijay nakauldag. Di ba, apok? Sikat ti makapanagnag kiti dayta. Huwag nga rod, Lula. No may ijay balay, maturog tararamidan na. Ilutlutwan mo't ni Nanang ay ti kanan na. Nangagmaw. Ay, kit. Madinga road no kasta. Ha? Deket anak tante mang biyagan ko na. Naglalaingan na ngay. Uray sanan, no kasta mo laang. Tama nga no malugi pa'y kiday. Diyay negusyaw dyan naktaapakanan ni Diyay ilay. Nanang, saan ka di pa nga agawit ti boyfriend nyo? Nagadupay mo lang dagiti gargaro na dito'y balay. Agnaeden dito'y balay, anak ko. Kabalaytan. Anya? Ay, saan ka no akayat dalolo kan lola ti boyfriend nyo para kada kayo? Iso nga rod nga agden na kami latan. Tadi damot kayat nga agkasar kami. Anya? Ni, anda nagsarda nga motorsiklo iti paraangan na na. Ha? Ay, umay ka. Sabdan ta ni Tata Mahildo, anak ko. Nairuwar na niya motor. Ha? Nagbiit mo tan, nairuwar mo adakos. Ikaw na, ha? Naitaon kumutan, dyan mo ako, ha? Nasayaat nga rod no kasta. At da pagluga na mo na mapanaglako, hindi pa kanam, hanay. Wan nga rod, hani. Naimbag ta na panunot mo dayta. Diya kon ag-commute ang mapanagtrabaho. Lay, apay! Talaga nga, wan plano dyan, nobyom amang tulong kan ka dito'y pakanan nyo, Wenilen. Kwa, agurigur nga ni Nanang. Aha! Agurigor la ka na, yunan.
Hindi na minsan, agurigor manan. Pulot to sa baw. Sa ita, agurigor. Gurigor na laka na yun nan. Saan nga gimimbag? Ha? Ay na, di mon kaluban to, gali jay nobyom. Nakadkadlawa sa dutay jay lalaki. Sinamo na nako. Ay nananang, saan kumamot aday ta sina-sina ti bagbagayo Agin innayat kami iti nobyo. Isu adida kam kumamot pag sinaon. Maginin nayat nga. Si kalang siguro tagayayat. Ta si kamot amin tagtrabaho. Iso tay tagtagadam. Adda ka dito yung mabamban no gamang iso sarbiti ka ng nagiti customer. Ngamjay nobyom. Adda lang iji balayo na kauldag. Nagswerten na dyan lalaki. Nakaminto pa, dadakkel mo kag trabaho kami latang auray lakay kan bakit kamain. Agmula kami latay iti mabalin may nga ilakaw. Ang misungay. Nagdakkelan na karnay ngam sa dumat. Sinaamon day jay. Kasta makanayon. Awan laka, gatatap ka. Nagturugam idirabe ko na. Di ta ka malagay. Hoy! Agsubli ka ditoy! Hildo! Nakamotor man ang apimanaw ni Mang Hildo, nanang. Nagapa kayo manan? Sakit ti ulo day tiyata. Nanang, kanayon kayon nga agapa. Ala, saan na kami latan apakibiangan anak ko? Baybayan na kami, ta problema mi nga agasawa day toy. Hindi na nang mau. Aday di kusina, aglutluto. Ay ba man ta dumawat na giti kwartana. Ha? Awanan ti kwarta. Ken sinublidan di motorsiklo. Tadi mo gayam imbay-bayad dagitin inted ko apagbayad mo kuma. Kwartam gidain. Amok nga do tikita di ba kanam? Takanayo nga do customer mau. Awanan. In market count. Kaya mo sakit ti matong pa. Ay, di mo kabilang tinak, Mang Hildo. Pada sa makabilang tay darum ka. Ay! Ibagam di tayo namtekan na kiti kwarta. Amok nga turlong na iti bangkaw. Pulak to ba iti balayin ay. Atal na ka Manildo. No di nakikan iti kwarta, pumanaw ka. Panawang ka. Kaya mau. Pumanaw ka, no pumanaw ka. Kay kayat ko pa'y ano pumanaw kan. Oh, kung kunamladay ta. Kano ipatay mo no. Mabukaw kiti biyag mau. Idi day ta, ngam saan itan. Ha? Nauma akon iti ugalim. Kanayon nak nga paan. Kan pasaray layat-layatan nak payan. Awanan respetong kanyak. Sadot ka lang arudan. Arta kapay. Isong agsinatalangan. No kasta. Pimanawan jay nobyo ti inam. Apo. Wen lola, naimbag nga ron ta natauhan mo't lang ni nanang kat sininaan nanday dya lalaki. Ay na. Nagsaya atan na damag day ta, apo. Ay, jay anak ta alakay. Sininaan nan jay sadot anobyo na. Pinapanaw na kanon ijay balay da. Aya! Nagsayatan. Ay rambakan tayo dayta na pintas sa damag bakit. Ingkamang tilaw iti manok ta partyam. Na, tasyak pa'y tibaw naman. Na. Kasi ka na timapan. Kita man no okay matlaan to'y lang ha, kanak ko. Nagpintas kayo matan iti kastasot yun, nanang. Nagsiksi kayo Thank you, anak ko. Papanan nyo aya. At daimit ko at tao, anak. Ay di kanton aglutlutuan, tamang i-take out to iti kanam. Asino ti imit yo? Ako may sagayam. Owan, gayam. O sige, mapanakunta ni Aldawan, anak ko. No kasta? At namanan sa bali ang nobyo yo? Wan, anak ko. Ang, apay, di mo ka di kayat no bilang tamakinobyo wan no makiasawa akmanan, anak ko. Nanang, saan kaya parparitan nga agragsak? Ngam no siya klamay sa. Uray husto ko man.
Tadyak kaya ta maulit tinapasaran nyo iti kalabos, nanang. Nakatumpong kayo iti sadot ken artek anobyo iti napalabas. Nagin sisingput la iti damo day di amang Hildo. Ngim iti agangay, nagalas magayam ti aramid na. Nasingpot tinubyok ita anak ko. Kat syempre nasingput ano damo. Kasanon no kastumo ila ka ni Mang Hildo day di lalaki. Saan anak ko? Nasingpot tinubyok ita. Kat maipasigurado nga awan to apulos ti pagbabaw niya. Numakiasawa ken ko na. Sorry, nanang. Ngamjak kaya ta makiasawa kayo manen. Anya? Pasensya kayo na, ngam ibagbagak laang tipod na marikriknak. Jak kayat no kunak, jak kayat. Pinagbigyan kayo ni iti kalabas. Ngamita, syakmat ti pagbigyan nyo, nanang. Nanang, nagsweldo akon. Rumwar tayo ta inti ag dinner itirwar. Nasaya at tada ka na anak ko. Umay ka, adayam amukan ka anak ko. Adda maghayam sa nga iliyo. Naimbag nga oras mo, balasang ka. Ay, kastamat kada kayo, tata. Anak, iso ni Andring, ti ibagbagak anobyo. Taga kabangibang nga ili. Ay, nice meeting you, Jelina. Excuse me, di na karakupan ta saan kayo nga amam mo, tata. I'm sorry. Naibaga ko ni iti inak ti pangadang ko. Diyak kaya ta makiasawa ni nanang ko. Iso ano mabalin, pumanaw kayon. Diyak kaya ta makita ti kadat lalaki dito balay. Anak, anya ka kadi. Respetom ko man ni tatam nga Andring. Nakababain ti kastangar aramidem. Ay, awan bibiyang ko na mabaynan wala niya. Basta lading itak. Ngam talaga diyak kaya tararamidan nyo. Pangaasi nyo man. Agnakam kayo, nanang. Mangibabain ka mo't Jelina. Makitam, pimanawon ni Andring. Kat madlaw anabainan gapo iti imbagam. Awan bibiyang ko. Nasayaat mo't no nabainan, tapno saanan nga agsubli dito eh. Nasingpot ni tatam nga Andring, anak ko. Anyat di mo pangayatan kan kwa na aya. Iso nga rod ala kay ti pinili. Tabarang kayat mo mata na para kanya. Ta idi ubing tinakirelasyonak, di mo kayat. Sa itatalakay, di mo manan kayat. Anyat kayat mo aya. Awan ti kayat ko, nanang. Tadyak nga rod kayatan na makiasawa kayo, tabakit kayon. Bakit kala bakit kanyak? Kat imbagak lang arudan nga ubing tirik na. Ay, Apay aya aparitan nak nga agragsa kanak ko. Apay adinak maawatan. pagsayaatan nyo ti pampanunutag. Basta'y laban ko ti ayat ko kini Andreng. Makamo kaya? No ipilit yung ti kayat yo, agtalawa. Anya? Diyak kayat ngagtalaw ti anak ko Andreng hani. Patpatgag ti anak ko. Kasano nga rod ngay. Di nakmet kaya taparaking ka. No di anak mo ti Pilyam, awan maaramidak hanay. Kabalak tag sakripisyaw nga oray na sakit para kanyak. Ay aten ka Andreng. Iso adyak kayat amapukaw ka itibiyag ko. Ay nga rod taramidin tangay. Adda na panunot ko awagas. Tapno maawat na ka ti anak ko anubyok. Ay ngay day tahanay. Ibagata si katipudno nga amana. Anya? Wah, nani. Ngamin, di na nakitkita apulos ti amana. Nga ultimo ladawan. Kadyang impakpakita kenkwana. Mamati nga ta? Pamatsinta ahani. Ape nga da kayo manan dito balay, tata. Di matimbagak ka di kayo nung umumay dito eh. Ay, kwa balasang kaw. Ay, winilin hanay. Sikan timang ibaga. Sikan ahani. Sikan na? Kuha anak ko. Adday pudno miken ka kini Andring. Kat sapay la kuma, tadi ka makmaklaat anak ko. Ha? Ipudno yung nga? Kuha nga miin. Sorry, no italaang nga ibagak da itikan ka. Kuha nga miin. Ni Andring, kat iso ti pudno nga amam. Anya? Ay, agtala kayo man. Sana tilay bagbagayo. Kanayon yung ibaga ti amak ti karoprupak.
Ngam sa anak matatami. Ha? Kan natangos ti agong ko sa nalugpak. Kan kunayo na po daw ti amak. Kwa. Siyempre, ngimisitin talim akayan. Kan agbaliw tila nga no bumakatwan no lumakayan ti tao. Kan kunayo pa yan natayag ti amak. Iso ang natayag akmat. Apay nga ron akas ti height na ngay. Grabe ka mata babae. Nauyaw ka unay. Ha? Agul-uli makalang. Palpaliwak ti style mo. Si ka babae. Ha? Kung namilya na pintas ka may. Andre. Ay na, no di na kaya't para itinam sandaeng. Basta di ka kumamit aguyaw Ni, sa anak mga aguyaw. Ibagbagak lang tagpaiso. No di na kaya't ngagbalin na may kadwa nga ma'am. Nakarkaro pa, di ka kaya't ngagbalin na syuman. Heh, di ka kayaw. Ay, Andring! Papanamon nga ay! Mabit lang! Sinatan! At sinatan! Dak kaya't tikas na klase ti syuman, ha? Ay na. Nagbastusan alakay. Imbalibag na pa'y tiridaw. Awan babain na. Awanan. Nagpasugnodan ni tatam nga Andring. Nangagyumot di imbaga na nanang. Agsina kayo kanon. Di yun ikamat ibagayo kan kwa na. Nagalas ti ugali na. Makita yo? Nabiit kayo pa'y laangam kas jayan tim pakita na kada kayo. Iso alipatan yun dayjay. Ibagbagayo pa yan nga amak mauray saan mat. Kan liklikan yun ti maki boyfriend. Adahak matakad kadwayo di ti balay. Uray saan kayo ngagtrabaho. Ipaay ko amin ang kasapulan nyo. Anya pilat sapulan nyo aya. Ala, wala na nako. Saanan? Jakon maki boyfriend. Jakon mapanidya iparlor. Tapno saan akon apumintas. Katawanan ti agaram kanya, kanak ko. Nakapilis kayong bakay. Mapantayaw tap na mabuya tayo ti kasar. Maladaw tayaw. Wang. Mabit lang. Tadyak pa'y nakasuka. Kino nakasuka ka mag-itayan. Apa isino ka taman tabado maon. Maday. Jack Cruzonada day jay. Ano ba't asuka day tan? Hindi ka lamalmalpas ngagsukat. Aldaway. Ay na. Umuna kayo. No di kay makauray. Hindi pa'y magam nakasuka dagiti anak ta. Kung ano sino ka tamidam? Ay na. Kas jaydan. Ha? Sukatampay lang amin aya. Aw. Di dan sa pa'y nagdigdigaws? Ay na. Kas jaydan. Ni. Adula amin. Di balay. Taubing dapay. Ay. Ay na. Madimot to'y badog. Ha? Sana maibagay dito yung sandal ko. Mabit lang tasukatak. Agbiro kak iti paris to'y sandal ko. Lakay. Ay na, naimbag pa'y dayti ako marek. Taubing lata tilangana. Ay na, kasta ka talaga. No nalaing ka nga agayos iti bagim, Marilala. Naimbag kan ka tamasangom nga asikasun ti bagim. Ngam siya ngay, ay na, super busy ang kadagiti anak ko. Jakpay kat masangon tag sagaysay. Ay, bimakit ka mga agpaiso, Mare. Naglukmag ka pa yan. Ay nawon takasano, nagimas matimangan. Ay sos, di mo nga min baybay ang tabagim taamangan no isukat na ka ti asawam. Ha? Iso asyak, jak itulok nga aglusyangak. Tadyak kayat nga isukat na ti asawa. Isumat la ato do pa sexy ka, Mare Maji. Wan tamabutengak ang maisukat, Marilala. Iso asik ka, agpaseksi ka mat, agpapintas ka. Ay na, baybay amon dayta. Basta nagdigos akon ken nagsukatak mayatan. Jak lamasango ti ag-make up dita. Tumaktak. Ken maysa, agtalaka kinilakay ko. Nga oray agbalina kon alusyang, di nakto isukat. Siyaklaang ti asawa na. Oh, amom nga rod. Ay, andong, si kaman pa'y taagin now, takaman manicure ko. Ang mga numadadaal ti Kyotex ko. Unay mga minday ta. At nakatunog ti bali nag-cutics ka. Apay adapas kan nga tindaram. Ay, awan. Angam ti kayat ko, napintas lata kitaan dagiti koko. Ay, sa nga bantayin di mo rin tayo. Di ka pa'y naglaba.
Imbis agi basit nga anak ta ti kukwam, tanagatindog dagiti kukunan. Hindi ta makukum, ti mo madalusan. Ay na, ibagbagak met nga agkukuda. Angam awan met dengdeng ganda. Pilitem unusan, sika ti mangkukuk kadakwada. Inyam, ti kasta nga style mo, may, bagay. Todo pa siksika. Dagiti anak mo nagmumursay. Hindi mo pa'y madigos ida. Ay na, kabalang dan tagdigos ngay si Suda. Apay, siyak pala tinamnamaan da ay amang digos kadakwada. Di mo mga mimandaran ida. Ay, di nakman sirmonan akas laubeng sika andong. Apay ngamin aya, pakibiyangam ti panagpapintas kan panagpaspaseksik. Kayat ko nga rudmait, agpagwapo kamot ano kayat mo? Ay, awang mga ruday. Di ka man makatrabaho. Dito nagtibalay. Taka man manicure mau. Ala, agan anus ka kadilakay. Di ka ungat nga ungat. Talumakay ka adagos no kasta. Andong, apay, napanadya asawam. Ada gibalay nanang. Apay aya? At mo ilagay, am ijay balayaw. Angam apay abay-bayan na dagiti anak yaw. Apay aya? Kat no adada ijay balay damari sinya. Agay ay ayam da itipitak ijay. Nagdudungrit dan. Ay, unay laki din. Tadya nga asawa. Sige, tawaga man nanang. Hello, Andong. Apay ngay mawag ka? Ingka kita ang dagiti anak mau. Agay ay ayam da kano itipitak. Iti balay da nanasin niya. Ay na, ingka kitaan idabiiton tani, busy Anya kukuha maya? Adak dito'y parlor. Madama ti unat ti buok ko. Anya? Dagita kay tunong mau. Mabaybay ang dagiti anak mau. Sigan ati mapanmang kita kadakwada. Mga da trabaho? Madama pa'y lati pasada? Ay na, mamin anumat la tamang dawas. Ingka kiiday, mabitlaan. Ipan mo pa lang ija ayan dananang. Sige. Tanay, balnawan dan tuy buok ko. Bye! Ay na, dinigos ko dagiti anak mo, Andong. Tanagdudungrit da. Awanak ngamin itay dito'y balay. Ay na, nakababaing kang kan nanasin niya. Nataktakan ka po kadagiti anak kaw. Okay lang, Andong. Nga madama pa'y mati merienda dagiti uping ije kusina. Subliam tula ida no madamdama. Ay, alamang ngarod na. Tadagur uri apa sa heros ko, di paradaan. Pasensya kayo na. Kaya nagyaman ha. Alawanan. Awanan yaman na, Andong. Wow! Ay na! Magusto ti kolor to'y buok ko at tumasa. Ay na! Imbagay ko dita kulor ti kudil mo. Ay, napimintas ka. Mainlove man na nila kay mukan ka. Ay na! Ay, di tangarot ti pagdandanagak. Iso akan na yun ti panagpapintas ko. Mabutengak nga isukat nak ti asawak. Iso ajak itulok nga aglusya nga. Ay na! Mayat na ita kapanunuta, Majin. O sige nga, Rod. Tain nakpay singiran, tain lakok a cosmetics. Tap nga da pagbayad ko, ken ka. Ha? Awan magayang pagbayad mo, ha? Ay na! Bayadak mo't ito madamdama. Innaklag singir biir. Ay. Isublim ti bayad mo, ha? Kalbuak amin abuok mo, no di kagbayad. Wan! Agsubli akmat lang ito madamdama. Promise! Aguya da kita na mau majay. Ingkan to man di pa check up ida. Apay man ang naguyak aya. Well, tumat dagitang anak mo. Agluglog ti paglaingan da. Wala ta bay amu ida. Ala, taidagas ko nga ron ijay clinic. Tagpa-sentro akmat lang. Naglugang kayo ni ti tricycle tag paili account. Naagpasada. Sige nga, Rod. Mabit lang, tayo nakagpalaws. Bakit? Down! Nagbayag ka mga suksukatan? Wan! Umay kamen!
So katamtabado da kita na mo ah. Anya katakas ta alangadan. Nagmurang ta t-shirt da. Kan sapatos sa mida. Sabay nagruro kita sa saka da. Di mo pa'y dinigos mo da kita. Bang! Ay na, kasano adigusak ida kat aguyak da nga rod. Amang ano kumaro ti uyak da no madigos da. Di binanyosam ko ma. Nakapimpintas ka nga inada. Nakadisdisinti ka. Nagitaan na mo nakamurmur sa akin. Sikan ti mapan mangipa-check up kadakwada no kayat mo. Anya? Di ka kat agyaman, ta sexy to'y asawam. Ay, dilawam amin ngay't surak. Makapasurun ka. Nana, gumatang kami man iti merienda dagito anak ko. Mga laakon ka dagito nakadisplay dito'y nana. Sige la, ang balasang ko. Ay na, nagpipintas ka dagito'y anak mo. Lala, balasang ko. Nagmamayat ti bagbagida. Madlaw amas asikaso daan ay bag. Kadigdigos dapay. Ay naon anana, taim pa may sakon ti mga sikaso kadakwada. No kasta, di kan agtrab-trabaho. Saanon, ta pinagsardeng nak ti asawak, nana. Asikaso kanulangan dagiti anak mi. Ay katuwan naimbagkan ka, tanaasikaso ka kadagiti anak mo. Ang jay manugang ko ngay. Ay na, jay labagbagi na ti asikasuan na. Di na masangaw dagiti anak na. Aywan, apay akanayon ko makita dagiti apo ko yu ijay kalsada. Agay ayam dapay iti pitak. Ken agluglug-lug da iti danom. Awan samo trabaho ni Maji. Ay na, awan ngambisi nga ron nga agpapapintas. Anya? Ay sus, tila pagdanagak. Ket ado tilugan nga aglabas. Awan kadwa dagiti ubing nga agay ay ayam iti kalsada, nana. Ay, win nga road. No sa anak ko maabisay. Ala ko dagiti apo ko. Tasya akong timang bantay kadakwada. Ang makumi kumakmat ngamin nga aglaklako dito'y istor ko. No ala ina dito'y aglibas damat apumanaw. Nangalamit ti barbail. Asino nang tag? Asino ti agbarbail? Ay, katsyak kasapulak na ito'y. Tapno sa anak, alumukmag. Ay, di magsinak nga minay. Ay, jak itulok nga agbalinak adabyana. Isong agbarbelak man. Ayang ay dagitan na mau. Jak met nga rod na siputan ng tinapananda. Napanda siguro ija istor nga ayan ni Lola da. Ano na kamatay? Sikat yadda dito ibalay? Di mo bantayan dagitan nakta. Kahit anyat mabalin ko nga'y kat aglibas da nga rod. Sinuro mo kumaa. Gapot na pimanaw, dabay bay ang matay. Di mo surutan, wano sa pulay. Ay na, amok ti ayuyang dagijay. Ijayan ni nanang. Wano saan? Ijayan da nana senya. Tanalawat ti paraangan ni nana senya apagay ayaman da. Mala, tayo na malaki tayo na. Limabas da itay dito'y balay, pare. Padpadagasag ida, ngam di damot kayat. Mapanda ka no ijay balay ni Lola da. Ay, sige mga raw. Inaman kita ijay. Di damo imay dito istor anak ko. Napananda kaya Awam mo ijay balay da marilala. Sursurum amin akaaruban anak ko. Napanandan. Makapadanag mo dagjang ubeng. Napanan gamin di asawam aya. Ada di balay Di na kano nasiputan na pimanaw dagito beng. Sige na tayo naman sa pulan dagito beng. Ay na, nakaturog kan dagiti anak mo, andong. Dinigos ko ida, tanagluglug da. Nabasbasa tibado da. Ay, ang yamanak. Ay naku na napanandan na. Pinakan ko pa ida na. Sapay katurturog dalaang. Subliam tulatan numadamdamaan dong. Uraya ko na mariing dana na. Alang arod, ag merienda ka pa'y tanagluto ak iti spaghetti, barok. Naimbag pa'y dayto ako marek, sumiksik silat na.
Nagmayat ti pamagim. Wan kapilitan nga agpa-sexy tayo. Tapno saan da tayo nga isukat, dagiti asawa tayo, mare. Kanayon nak ngamin amapan ag-zumba. Kanayon ti pa nagpa-parlor ko. Naimbagkan ka, tamasangom dagita, mare. Ngam siyak ngay, hay, jak pa'y masangon ti agsagay sa inulabsan ti agsarita. Basta impinggol ko tabuk ko, huston. Ay, wen nga rod, nakalukluk magkan. Naimbag no di nakaisukat nila kay mo iti kasta nga itsuram. Ay, saan, mare? Syaklat ta ti love nila kay ko, mare. Awan ti rumba nga pagdanagan bakit? Tauray, dumakkel ka akasla ilipantay. Sikan tulat tati ay ayatay. Diyak agsapol iti kasukat mo. Takap-kap na kan ka nga asawa, kan ina dagiti anak ta. Agyaman naklakay. Madanagan ngamin kadagiti ibagbaga ni kumare ta amaji. Unay kiti asawa ko na ya. Di mo dengdengin ti ibagbaga di kumaray. Di mo tultuladen day jay. Awan pakibiyangan na kadagiti anak na. Di labagi na ti pampanunutan na. Sana kasken ka, akas taunay ti panangasikasom kada kami nga aga-ama. Anya mo tabado mo, Majay? Sukataman. Kastoy ti uso ita. Hangin. Wala nga makikita tapusig mo na eh. Uso nga raud. Apay balasang ka. Takon dibado ka ti kasta. Nay, apay. Dagiti la babbalasang ayat ti addaan karbangan nga agbado iti kastoy. Saan mo't Ibagbagadan to pay akas la kanulat ta balasang. Ado kanupay ti atiw ko ababbalasang dita. Adala nga rod asawa mo, nagpasiksi ka pailaan. Ay, jak nga rod kayat nga agsapul ka iti sa balay. Na? Jak kayat nga isukat nak. Isong agpaspaseksi ak. Para ken ka ti panagpaspaseksik andong. Nagiti ka anak mo at into na ram. Bantayam ina. Tano di da sumanursaw. Agpatuludak man ni Jebalay, andong. Ay, sige na nasin niya. Aglugang kayaon. Day, kaduamat gayam dagito'y duwang nga anak mo. Uy, natawa mo agbantay. Dami na panan ni bakakaw. Napangkano nakisumba. Tinasaya at ibatim pay laida ijay balay, tabantayak ida. Kasanungay ang makapasada kanukasta. Di ka madanakan. Jak ida baybayan, andong. Ay na! Nagbabanglo dagiti anak ko, ana na! Dinigos ko man nida. Ay na! Adon ti utang ko, ana imbaga nakam kang kananasin niya. Ay na, di mo panunutan dayta. Awan kadkadwak dito'y balay. Tanabayagan na baluak. Isa pa karagsakak noong umay dagiti anak mo dito'y balay. Taadada aliw-liwak. Andong, pangipanam ka dagiti ubeng? Ay kayo na ibati di balay dananasin niya. Ay, alaman nga raw, tada papanak. Inak man agpa-laser iti rupa. Ha? Ipa-laser ko to'y pikas ko. Ta naka-promo da ka no ita. Ay! Gastos ka man ay! Ay, uray takwartak mati aramatag. Tay kitak iti panaglaklakok iti cosmetics. Naku mataurnungam dagita kwarta. Sige, kamin. Kahit, mangan kayo pa'y Nyak ka namingay ka di kami naglutaw. Ay, kunang ano nagluto ka, lakay. Sige, makipang kamintaw ni balay dananasin niya. Adda dito'y balayo daan dong kandagiti anak me, nanang. Ay, awan mo't. Ang mga no nag-overtime nagpasada. Nakaparada mo't tanjay tricycle nga ipaspasada na. Awan damot ijay balay. Ay, ang mga no adada ijay balay da zen niya. Ingka kitaan ijay. Umuna ka nga gawi dahin. Taurayak amaring dagiti ubeng. Sige nga rod. Tamatuo kanak nga aguray. Si kalatan ti manguray kadagiti ubeng. Why? Mangang kantaon, tamangan no, mabayagang kami dito. Kun maturog kantaon, no makaturturog kan.
iti agaama dito idami. Nasapa da nga ta, abimangon. Wino? Di dan samot nagawid idirabi. Ay, apay ngay. Andong! Ayan nyo! Andong! Ay na, ano. Magkikiam kita. Di nakikita. Ano? Pinarigat na kitira. Dagiti awanan bain! Hay! Andong! Bakit saan ka? Anya ti kayat asawan da itoy? Oh. Awanan kayo iti bain! Traidor kayo adwa! Aga-agaw kayo ti asawa si Kabak! Ayan ko! Tiboko! Tigbatam ni sinya, Majay. Hoy, di kag si iskandalaw. Agawid tayo di balay, tayo di pagsaritaan tayo. Ibagam ti agpaiso kanyak andong. Hindi kaglibak. Adda relasyon nyo iti dayjay Why? Aklunay. Nadibilap tirik na keng kwana ta nadungo kadagiti anak ta. Anya? Ay! Nanay. Awanan ka iti bain? Kasta unay apa nagpa-sexy kan pa nagpapintas ko. Tapno din nakla isukat iti sabali. Ngam isukat nakmatlat ta. Saan aday ta kinasiksi ti sapsapulag iti may sa babae? No di ka ti panangasikaso na kada kami nga agama. Sige! Kabilang na lang. Ipapas mo ti manggabil kanyak. Tamao din da ito'y akaadda dito'y balay. Ta pumanaw kaming kadagiti anak ta. No kaya mo nga wawiran dagiti anak ta. Ibatek ida. Basta karima di mo baybayan. No di mo maasikaso ida. Nasaysaya at lang halak idan iti pudirmi kanizin niya. Anya! Dayjay asin niya ti piliyam. Andong! Wen, Nay sumamakawak kanya. Kinasikaso pa'y. Nadungaw. Anya! Sana! Jak ipalubos, andong! Siyak ti asawam! Iso siyak nga rin ti piliyam! Aha? Saan ka nga ayatunay? Tanang, pangaasyaw! Tulungan dak ang mga lukoy kanyandong, tasublan na kon. Ay, binagbaga akon ti anak ko. Imbagak asan anasaya at yan aramiden na. Angam talaga adinan masinaan ni sinya. Iso apasensya kan Majay. Angam no kayat mau, ni sinya ti kasaritam. Andong, nagapo dito'y balay ni Maji. Nakipagpaka si asinaan ka kanon. Pangaasim ta di naksinaan sinya. Basol ter aramiden ta andong. Kun adda posibilidad na nga agdarom ni Maji no di tagsina. Ha? Lading itak nga maasya na kadagiti anak mo. Diyak kayat ang madadaal ti pamilya am gapo kanya. Sinya. Iso nga agsin at hanandong. Nasakit na ito apangatan ko tay nayat kamutan. Ngam oray anya ter aramiden ta. Saan ang maiparbang ti relasyon ta? Apay anaulimak ka. Nasakit tinakam mo, iti panagsinayon ka ni bakit sinya. Sige apahal na. Talaga panawang kan na eh. Ha? Kanya, apahal na. Ala, saan? Ala, siya kung dakit daw iti pasensya. Nupay si ka tinagbasol. Ag-sorry aklat ta. Ngaming, amok anasulisog ka laeng, andong. Ay, ayaten ka. Araramidog ti amin akabaulag. Tapno di nakisukat iti sa balay. Ang naglablabusak. Nakaliwayak kada kayo nga agama. Sure, lakay. Ikarik, asikasun kayon nga agama. Mala, sorry mo't no nailawana. Karik asarin na maulay. Basta tong palim ti karima. Asikasum dagitan nakta. Diyak kaya nga dadaka sa mapasamak kadakwada. Wun,
Promise, bantayak idan anaimbag. Ipamaysa akon ti atensyon ko kada kayo nga aga-ama.